Nasamdan ang usa ka kandidato pagka-board member sa Davao del Norte human gipusil. Ani report ni John D. Esteban. Nakahiagom og samad pinusilan ang kandidato pagka-board member sa Davao del Norte nga si Audrey Perez, 43 anyos, human gipusil dool sa simbahan sa Magugpo North, Tagum City sa nasangpit nga probinsya Martes sa gabi, April 29. Ang biktima, executive assistant ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Daling nadala ang biktima sa ospital o kasamtangang nagkapaayo na. Sumala ni Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete, gitahasan na niya ang Davao del Norte Police Provincial Office nga imbestigahan ang insidente. Sa inisyal nga investigasyon, base sa nakakita, sakay sa motorsiklo ang mamumuno, naka-jacket ug nakakalo. Hinuon dili pa masulti nga election-related ang pagpamusil. May tinitingnan tayo dito, yung mga personal grudge, at may mga pagkakautang, may mga ganun. Gisiguro sa kapulisan nga masulbad ang kaso sa hinanaling panahon. Tututukan namin yung kaso na ito para makuha natin at agarang maiharap sa hustisya ang mga gumawa ng mga kalokohan na ito. Ginakwaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug pahayag ang biktima. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.